Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Buligit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsa man akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kining nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Kompleto naman taday. Nag-uban na ta, nagtipo na ta. Unya na tayo payag. Sakto gini na itong duha. Kita ka? Ang ibadak ang ato higdaanan. Balang malisod ta kung magbarog ta. Basta kayahay ta manghigda. Dali na. Ha, unsay dali na. Magduog na ta. Maghimuntag bata na Leslie. Ramon, Ingon magkangabisag kung sa kalisod, mabuhi ta tungod sa gugma. Ug maunong ka na kung bisag kung sa mahita po. Karon di na ka mo surrender eh. Di na ka mo sugot nga ilugon ka tong Albert. Ramon. Ako man kukos tinuod. Gugma kay kun mo day.
Katong kausan tos bungtod eh. Nang watag bungas bayabas, unya, wa ka man na po. Ha? Unsay wa man na po? Ay, naglimod. Kikita kayo ko. Inay bayabas akong, bayabas imong gipo-po. Nagpatungod ka na ako, ka man na po. Santol ako nakita. Ha? At higiw na day, lain ka akong gibati. Murag kong milutaw sa hangin. Murag kong mihuot sa kalibutan. Murag kong nag-utaw-utaw sa panganod din, ikaw ang akong gikauban. Ramon, Bisag kulukoy ko, pero nahigugma ko mo day. Ramon, kuan. Day, ay ko magmaayo. Lain na king gibati na ko. Ramon, ayaw. Anong ayaw man? Ayaw kay lain kay kagbaho. Ha? Lain ko ba? Nanga ka day? Wa ko mga. Baho siya kang tinuod, Ramon. Naibaw ko mo kay ligo-ligo. At ako ba sa nila ha? Day! Tanawa! Nang lugod akong bayo. Nagkuha na akong buling oh. Murag bakya ka na gos! Kanindot sa tubig, Ramon. Tinaw kaayo niya. Bugnaw pagit kaayo. Oo, kay dool ko lasang presko kayong tubig din eh. Ato ka sa unahan, ha? Oy, ay kay palaom ha? Lagi. Kay nadagang napasin na yung mga langob niya sa ilawom. Suyupo niya ka. Kanindot yung Leslie oh. Bisa mo si kaputi ka naglutaw sa tubig eh. Huwag ako murag yan po kung dili makatuo. Nagkauban meron. Kung labaw di katuoan kining nahitabo na ko. Mahimo kong prinsipi kung musulgos lasang. Mahimo kong prinsipi numar. Pero mugawas ko mabalik ko sa pagkaramon ko lukoy. Gubaa siya nida ha. Si Herbert ang niyang bruha. Gamahanan siya. Prinsesa sa mga engkanto. Ug ni ko na siya sa among kalibutan aron pagtabang nako. Gubaa siya nida ha. Imposible naman kayo ni. Si Leslie, bisinggit! Day! Naunsa ka! Oops! Naay, nagtuhoy nga kahoy ay. Natuslokan ko. Abi na bitin. Gitos lukas kahoy de? Oo. Nagtuhoy magod siya pa ingon dinis tubig. Abi lagi na kong bitin. Ami tuslok na ko. Ano may katawa man ka? May pangkahoy na katuslok pa. Ako Sa? Ay, limpyo na kay ko day. Tanan dahon sagbot. Akong gibagnos kong lawas. Aron malimpyo ko. Ug mahumot na. Aron di ka na mabahoan ako. O bitaw, burag biputi na ka. Kato na kaitom ni mo sa imo na itong buling. Day, Leslie. Ramon, Sige na. ha? Sige na. Ako na pupuan ang santol day. Naghinam-hinam na kay Kodto. Puwan na ba kayo to? Oh, ha? Day, Leslie. Ramon, Day. Saksi ka rin sapa sa tunggugma. bata pa hinay lang. Hinay sa. Day. Hinay niya sa tubig. Tingalig. Mga tumpa hinay lang ba? Tumba bitaw. Ang agdi ta matumbam kita ini. Ay! Leslie. Hinay lang lagi. Uy, hinay. Nasuya ko. Makalibog ang ilang gibuhat. Ang mga dagway baya, kiat lang mga naong murag na baguhan. Muni pa itining akong trabaho. Sige kog tabang, sige kog luwas sa mga taong linupigan. Pero kung ako'y nagkinahanglan, ako'y makinahanglan, way makatapang nako. Let's say, ang tao nga akong gitabangan dinaog daw. Pero karon malipayo na. Mikat-kat na kapayas ang kanahang dako. Nausap ng kinabuhi. Pero ako,
Way kausaban ang akong kinabuhi. Permi na lang ko ni aaning misyon. Unyay ni kauman, misyon na sa pool. Maong din ako. Last na yun ni, di na ko mo dawat og laing misyon, let's say. Sed Alert! Sed Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan, hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan, magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan sa Sami City. Health Testimonies. Malipayon na si Ramon. Layo na siya sa mga taong midaog-daog niya. O kauban na niya ang binuhat nga iyang gimahal. Maong di na ko magdugay din Mubalik na ko sa among gingharian. Dili na ko mudawat og misyon. Magnegosyo na lang siguro ko dito sa kalibutan. Dito namong mga engkanto. Sila si Leslie ug ang iyang uyabo. Makasuya gud kaayo. Oy. Kaigking ko baya nimong kabayo kalitsiha ka. Nganong nag-inikten ka man? Nasuya sa kanila, naibog ka sa ilang gibuhat. Parehas ta, nasuya sa ko. Dili sayon-sayo ning akong trabaho Gamahanan man tuod ta, pero wa ta makatilaw sa kalipay nga nalipayan sa mga taong sa Manila. Ay. Uy. Nganong lipain ka? Uy, tarong naunsa ka? Naunsa ka kabayo? Naunsa ka? Nabuan ka ng kabayo, ka? Ayaw ha? Ayaw tinunto ha? Watay daog. Palayo na ko, palayo! Tingalig mahinay, kanta karong kabayo, ka? Ramon, tanawa! Daghang kong dagwa nga mga prutas, mga hinog! Uy! Tingali magkahilo na, ha? Dili. Nakailamang ko ini. Nay kay Mito. Nakinig usa, ang gingaan ni Granada. Lami kay ni. Og ni asay, garnate ay. Oh, Ako ban ini, balimbing. Lami kaayo. Nakasiguro kang kumaw na yung kanon. Ganahan na ka, kini mga prutas. Mabuhi na kayo ni. Siyempre. Mabuhi na ko ini, no? Mabakta! Hindi mo tagodwa kay gasto di ay. Pero mabuhi ta din ni Leslie. Nadi ka mga ihas kapag kaon ta suod sa lasang. Manguha ko. Ha? Tayo pa ihas na pagkaon? Palis ng boot. Kinambalyakag, apali. Nadaghanan na diha. Kaya ako rin mangita. Muna itong kanon. Mintas, di pa ko magkapananom. Ay, Ramon. Ay, kablaka day. Mag-uma ko nis gawa sa lasang. Puno na ko sa tanom ka rin tibok palibot din Aron, doon natin mabuhian din Mutabang ko ni mo, Ramon. Hindi ay, ako rin mananom. Ikaw, di ka pa nabahoon. Pinanggaam di ka. Ramon. Subon ako day. Di na ka masugot nga. Magkuha ka pa itong Gilbert. Mamatay kayo kung bawa ka pa na ko day. Busa, di kita magbuwag ha. Magsinaaray ta day. Sir, bubong, sir, magdala, sir,
sir! Pagdali ko diya, sir. Ay na kong sumuka. Ah. Nag-ayo pa ko ini imong bahay nga nagusbat kay wa na may kapuyan. Ay, importante kini balita, oy. Malipay kayo ni. Makalipay ni. Usang balita ba? Hatagi ko kwarta, bibong. Sa? Muna nindot balita nimo? Mga ka na ko kwarta? Oy, wa ko'y kwarta. wa. Hatagi lagi kong kwarta kay sulbad ng inyong problema. Ha? Nahibawaan na kung hain ron si Ramon. Unsa? Doon ay taga-bukid ka nakakita. Murag na ang magpuyo si Ramon sa ibabaw. Nagtukod ko ng payag sa gawa sa lasang. Oh, di ay. Unya, si Leslie. Nakitaan ba? Tuwa ba yun siya uban ni Ramon? Nakitaan ba sa niya si Leslie? Mga kapanyawan, atong paminawon karon ang kayuhan na tagamtaman ni Ralph Herrera nga nakaangkon ng UTI ni Tumar og Sed Cogon Herbal Capsule asin-asin sa ihi ni lugwa. Kailangan po ingos ako nga testingin daw Sid Kugon kay muna yung mga sa UTI abi na UTI lang pangiin ako ning gawas tong murag ni lagitik sa ni duro nya akong giwan og tiwas sa papangi CR kay basin musod dito sa bawol noon pagkuhit na ako og tanong kanang murag tibuok gud siya nga asin-asin bitaw sa imong bato mo to nakabarahan to paggawas ato hasta karon may na akong ihi Ralph Herrera na puyo ko dito sa Pay Garcia na Balbiliran. Basta tatak Sed Marketing, tatak kining magaling. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Sed Marketing.